Mga igsuon, ngano kaha nga daghang away ang dili man masulbad? O ngano pud kaha nga daghang tao ang dili man mausab? Nay duha ka rason. Number one, kay kasagara manggod atong gikumpronta ang tawo nga nasayop sa lugar nga naay laing tao, dili nga kamurang duha og siya ray nakadungog sa imong pagbadlong. Og ikaduha, inisog manggod pod ang atong pagbadlong. Munang imbis nga mabag-o ang tawo, mugara hinuon or mo-rebuild hinuon kay mabikil man iyang garbo. Ako dili ko exempted ana mga igsuon. Ako isip disiplinaryan sa seminaryo. Naagi panahon sa una nga ako gyung nakasab-an ang seminarista sa atubangan sa iyang mga kauban. Dili gyud maayo. Muna mga igsuon, maningkamot ta nga unta kung mubadlong ta duha. Number one, dalho nato ang tao sa lugar nga kamurang duha ang naa, didto nimo siya badlongon. Og ikaduha, kalma nga pagbadlong. Muna giingon sa akong spiritual director nga Jesuit, Father Montesclaros, be assertive than aggressive. Now, lisod ka ayong assert, kay kinahanglan kang mupaubos sa imong kaugalingon. Pero dili na imposible, ato nang mahimo mga igsuon.